Nga naman dira, naghuwat. Oh. Sa ko kay panudlay. Ano video Tara. ba na? Padung pa sa. Okay ra na eh. Sa kita mo ko ni sa TikTok. Cute ko ayo. Balik lang, okay ra man dito Linday na. Ito mo pa pagsugod lang pa dito. Sakay lang dito. Kita may kauban ako. Nang nai. Kamu Linda lagi uban ari ka sa kanila Rina kay Hello guys, for today video guys, kani bitawng adlaw kani pagpamalit na mo ni ba padumi ni sa will bitaw kay ako ang cellphone nagsakay kog motor wala ko kabalo nga hulog na day ang ako ang cellphone guys. So nibalik na pud mi ani og sagka. Nibalik og sagka dito dapit sa amo ang payag kay naglantaw ko sa nako og didto ra gyud guys, daplin sa kalsada. Nagkaob na siya. Mayo gani nga walay nakasunod dayon dito. Nakasagka walay niagi bitaw. Nakita na balikan pa jud ako ang cellphone guys. Perti na kong kulbaa. Kulbaan man dito maayo ani kaning mawadan kaning mahulugan tag cellphone bitaw kanang mawagtang ba. Kulbaan na lang jud as in. Mura ko kahila ko na ng adlaw guys. Kinagdanghag man ko guys. May gani nakitan pa jud din taon. Nagpasalamat rang gyapon ko. Diya na pud mi ani sa Yuwel dari sa Tabogon. Namalit mi ani adlaw na pod kauban sila Sir Linda, si Johnny, na sila si Ivan. Niuban si Johnny nga bisag nakainom guys. Bisag na hubog-hubog na. Niuban jud siya ng adlaw guys. Sir Linda magpalit sa iyahang drawer tapos si Johnny palitan pod sa iyahang drawer nga iya pod kwartang bahin ang ibayad mao pud ang kuhaan mao ni siya guys. Magpalit pud mi ni Erlinda sa tin kani guys. So ili 750 ang price tapos gitungaan na mo na diha ni Erlinda guys tag 300 plus mi. Tingan diha dapita ang butin. Naka-upgrade na daw na siya guys. Pag-abot lagi nako gikan sa Mandawi diretso diri sa Bukid diri sa Payag. Nakahulam ko og butin gipahulam marapod ko sa ako ang maguwang. Tapos iuli ra pod to kay naa nami bag-o nga butin. Pwede ra pod nga magkahoy ra ko dito guys. Maghaling sa kahoy kay naay daghan kahoy dito. Ay na, murag ako'y nangahoy kay makahisgot og naay daghan kahoy. Dayon magpalit mi ana sa floor mat tag 3 meters mini Erlinda guys. Ang ako ang gipili kanang baratohon lang. Walay lain dito nga baba sa 100 kung di ang tag 85 ang metros guys. Tag 85 ang akong gipalit diha guys. Kanang green sa babaw nga nay love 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 para love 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 rata. Balag walay bugas love love lang jud ta. Mao pud to ang ako ang gipili nga floor mat. Tapos ang floor mat pud sa akong magawa nga gipili kay 115 ba to or 105 nara na guys. Pagabot na sa balay diha man napita si Johnny nagpusing-pusing kay pusing lagi kuno siya magpa-picture siya niya. Saan man nauna man ang video guys. Pasensya na kay Jan kay nabisyo pagyod siya. Naulahi ang picture. Mao pud na ang iyahang drawer nga tag 1,050 mao na ang price guys. 4 layer sakto ra gid na siya dito sa ihapod nga payag. Salamat Inday. Si Johnny wala kay siya naka kanang pagawas sa iyang gibati dira. Nahubog na siya guys. Siya na pod bahala mag-arin sa iyang mga sinina dito. Diyan ako sa payagani guys. Nataod na dayon nako ang floor mat green kayo. Ganahan ko ani nga color lang kay hayag guys. Salamat kaayo Inday. Medyo ni gwapa-gwapa na ang payag na mo diri. So mao na ta guys. Thank you for watching.